Rocky M. Cabando, mayong hapon, Pastor. Tao ba sa Ginoong Hesus Kristo? Ang iyang punto niya, tao ba sa Ginoong Hesus? Yes, tao kayo. Pareha na to, 100% nga tao. Buhat, Kapitulo 2, versikulo 22. Muna ang gingon sa balang kasulatan. Okay? 2:22. Mato pa niya, mga tao sa Israel, patalinghugin ninyo kining mga pulunga. Si Jesus Nazaretnon, tao, nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios. Klaro, tao si Kristo. Masakit, masamad, buhilak, uhawon, kapuyon, ti tao siya. Nganong tao siya? Tungod kay siya, nagpakatao. Okay? Mamanggani ngayon, naitagna din sa balaang kasulatan. Okay? Itong tanaw na, Isaiah 9:6, muna ang tagna sa balaang kasulatan. Okay? Matod pa sa Isaiah 9:6. Akong basahon. Kay alang ka na to, ang usa ka bata na tao. Alang ka na to, ang usa ka anak nga lalaki, gihatag. Og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipis pakigdait. Daghan ang iyang pangalan. Gitawag siya og Dios. Og mabasa ba nato nga si Kristo tao niya, Dios pa gyud? Roma Kapitulo 9, versikulo 5, sa balaan nga kasulatan. Matod pa niya dinhi 9:5. Basa no. Ingon siya dinhi na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagpakatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Na tao si Kristo nga mao ang Dios. So duha. Tinuod siya nga tao, 100% nga tao, 100% usab siya nga Dios. Tao siya kay nagpakatao man. Okay? O, so, wa pa siya magpakataon sa day siya. Di siyempre Dios, na mabasa ba nato ng word nga, nagpakatao. Mabasa nato na, atong tanawon, sa Juan Kapitulo 18, sa ilang conversation ni Pilato, usa ka panahon niya na, sa buhi pa si Kristo, na dini, Juan 18, gikan ta sa 34, si Jesus mitubag kaniya, imo ragayod kining pagkasultiha ug may nagtug-an ba kanimo niining mahitungod kanako? Si Pilato mingon, Hudiyo bagud ako, ang imong kaugalingong nasod ug ang mga saserdote nga punuan mao ang nagtugyan kanimo nganhi kanako. Kay unsabay imong nabuhat. 36. Si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili nining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa nining kalibutan na, waway unta ang akong mga alagad. Uy, nasi mga alagad. Nasi mga alagad nga wala din kalibutan na. Uy, dito sa langit, nasi mga alagad. Sumbayan ta sa babasa. Aron dili ako ikatugnan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari, dili gikan nining kalibutan na. Outside nining atong kalibutan. 37. O si Pilato, mingon kaniya, Hari ka ay, si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari, og alang niini, ako nagpakatao, og alang niini, mianhi ako sa kalibutan. Uy, kanang word nga mianhi ako sa kalibutan, so pa siya mianhi asa day siya. So wa pa siya nagpakatao asa day siya. Kaya ang uban natong mga igsuon nga naa sa Iglesia ni Kristo, diya na siya kutob sa pagkatao. Nga akong pangutana mo ni, so pa siya nagpakatao, ayon man siya. Oh? Unya, nagingon siya ni, ug alang niini ako nagpakatao, ug alang niini mianhi ako sa kalibutan aron magpamatuod ako sa kamatuoran. Okay? Pagpamatuod sa kamatuoran. Mao gani katong mga tao nga dili mo tuo nga si Kristo nagpakatao, adunay gisulti ang balang kasulatan sa Juan 4, unang Juan kapitulo 4, versikulo 2, nagingon dire. Inyong mahibawloan ang espiritu sa Dios. Pinaagi ningi, ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. Unsa? Mahibaw-an nimo nga kini espiritu sa Dios kung siya angkon mo testify nga si Kristo nagpakatao. Mo ni atong
nakit-an dire, no? Muna salamat niya na Rocky Aim Kabando.